Lilia, unsa man wa kay buhat diha? Wa man ma. Human naman ko pang limpyo. Adto sa suba, be. Panglabas sa atong mga bulingon. Ako raw usama? Ay oo, ikaw ra, kay na may mga trabahong imong mga igsuon. Ako lang kang apason, Daikon. Wa na ko'y trabaho. Sige, te. Ay, salamat. Iway laing tao. Dali ra ko mahuman og labain eh. Ay, Mika! Ay! Oo! Uy, sorry, nakuyawan di ka. Kinsa mi dili makuyawan nimo? Nga ni kalit man lang kag tingog diha. Kinsa day ka? Tawag lang ko og ninyo. Muinom na kong tubig eh. Uhaw kayo eh. Unya, nakabantay man ko nga na nagbusagak nga tubig din eh. Mauni hapit ko. Muinom ko ha. Inom diha uy. Ano man ang hidpaman ka nako nga. Dili man akong tubig. Ulo. Maldita lagi ka. Ganahan ko ni mo da. Unsa di mo ngan? Ambot nimo. Ayay, maldita kay da. Inom na diha uy. Manglaban ako. Abi na kong nakakita kag bugno sa imong pagpanglaba. Kay mugot man kay kagnaw nga ni Pauli. Hapit kid ma. Eh gisapot mo ko tong tao nga ni inom. Di pa kuyawan ko niya. Kinsa man tong tawhana, day? Miniyuman ko nang yang pangante. Nanguta na pag si pangana ko. Unya, gitug-anan nimo. Wa uy. Ngano nga man nimo tug-ani sa imong pangan? Bahala siya uy. Wa lagi ko ni mo apasat eh. Ay na, nabisi ko day, uy. Unya, asa naman tong tao nga imong gikalagutan, ha? Ambot ma uy, asa to paingon. Ay, basin og namista to dinis ato sa Bohol. Daghan bayag pista dinis ato kun Mayo. Basing magkita mog balik ato, day. Kay basing mo ato tog baylihan, unya panguyaban ka. Ma, si ate oh. Sunggan kayo. Na, sige na mo, sige na. Andaman na ninyong lamisa kay mga unata inig-abot ni Papa ninyo. Hi, Lilia. Oh, Naibuhong ka? Ngano nakaila ko nimo? ngano di nga, nakailaman ka sa kumpangan. Nangutana magtusa ko mga amigo gud. Sa'y pangani mo. O ganang gusto mo sa kuno ka mahibaw sa kumpangan? Gusto ra magugkong makigamiga nimo. Kay di ba ako taga dinhi? Taga diinday ka. Taga Cebu gyud ko sa Minglanilla. Gawon sa masagka din sa amo sa Bohol? Kuan, kuyog-kuyog ko sa akong mga amigo nga taga dinis Bohol. Nindot magud aniyo ng Bohol kung Mayo kay kada adlaw pista. Namista ra di ka din. Oo, namistar ko din eh. Ay, sunod adlaw mo pauli na ko sa Cebu. May bisita niya pa ni Molil ha. Unsa? Ayaw uy. Ha? Di ka ganang pamisitahan ka? Ayaw gid pag-adto sa amo. Kay na, matigbasan gyud ka sa pinuti sa kong papa. Hait ra ba kayo to? Sige, di na lang kumato sa inyo eh. Aw, ako na lang kang atngan din sa suba kung manlaba ka. Bahala ka. Ti, kuyugi ko mang lababi. Ngano man? Mahadlo ko. Kinsa may imong kahadlukan? Si Minyo. Minyo? Katong lalaking imong gingon ako? O, ti. Sige na, ti, bauban ko ba, ha? Sa mukhan kitong tawhan na, good. Nakaila na di siya ni mo. Oo. Ang naman siya siyang amigo. Kung kinsay akong pangan. Mao ba? Ha, sige. Kuyo ganti ka. Naaras si Minyo, ti, ay. Asa ba? Kanina ak sa may kahoy, ti, good. Naay, kanina nagsandig. Gwapo man lagi na. Ha? Gigwapuhan ka, anak, ti. Gwapo man gud na good. Ah, di siya paingon din siya ay. Oh, ha? Hi Lilia, kumusta? Hoy, kumusta ko uy? Iyo mo nang igsuon si Lilia, Miga? Oh, Maldita lagi ni siya no? buutan man gud ni siya good. Baldita tuod ko. Ganahan mo sa kong maldita. Unsa? Lil, na may baile rong gabi eh.
Mamayli ta ha. Ha? Ako kang kuhaon sa inyo. O ako sa kang ihatod sa inyo. Sugot na lang din. Kaya sugot na lang. Inuta na. Kuha ni mo yung hatod mo. Sugot na lang, day. Uy, kaya ikaw na lang way Paris on niya. Nya kami na, Sugot lang din. Kuhaon ti kaon niya ha. Sige na lang, uy. Dali na, day. Oh, dali na, Lil. Okay na kung gisulob. Ang ayan, kay kasi mo sinina, day nga bukad. Gwapa kaayo ka. Tana, uy. Ma, pa. Ato na mi ha. Dili mag-iat dito ha. Opa. Asa naman itong mukuha ni mo, day, Lil? Hambot lang. Pasag dito, uy. Baka kunto. Hi, Lilia! Deras minyo ay. Men, ikaw na lang bahala sa akong manghod, ha? Kinasa naghuwata mo diri sa unahan. Sige, ako rin bahala ni Lilia. Sige. Bisa mo, kagkagwapa sa mong gisulob, Lil, oy. Saba diha, uy. Tana, uy. Ayaw pagsikit na akong ha kay. Basig unsa ikasultis mga tao. Oh, sige, good. Magpalayo lang ko nimo. Kalain sa akong gibati nga. Gigunitan ni Minnie yung akong kamot. Okay ra ka? Okay raman. Minyo, ganiharap matagabalik-balik kog sayaw, uy. Pila na ka music ang nahuman. Ganahan mo kung sayo ni mo, good. Hindi sa kuganahan nga buhi, ante ka kay. Tingalig na yung Paris ni mga lain. Hindi ko ganahan. Unsa ka diha? Lil, Unsa man? pwede ko manguyab ni mo. Pwede man, pero... Pamisita sa amo. Ako karon, iniguman sa bayle. Mulaos ko sa inyo ha. Nauli na day mo. Opa. Di anami pa. Pa, ni ade may kauban. Mayang gabi diha noy, nang. Kinsa man ka ha? Ako si Minyo. Unsa may tuyo ni mo din eh. Kuanoy, manguyab ko ni Lilia. Mao ba? Hala, laos na resort. Unsa man? Inudanay gyud ang imong intensyon sa akong anak, ha? Do? O duwa-duwa ra ni? Seryoso ko sa imong anak noy. O kamatuoran ana niya, namisita gi ko ni Lilia. Nisugot na lang sab ko nga, ayang pamisitahan pa. Kay lain magud kaayo kon sa daan ko niya panguyaban. Mao man ka. Basta ipasalig lang yun nga di mo binuang ang akong anak, ha? Do? Kaya kung magbinuang gani ka, di ay pinuti na ko ay. Kada adlaw ni na akong gibaid. O sarang katigbas putol ng liog ni mo. Okay ra ka, men? Okay raman. Hindi paningot lagi ka. Ah. Nga bugnaw man ata kayong panahon. Kuan kining nakuyawan kong papa ni mo kay nagsigig tak-in og pinuti. Dili magud ka angay nga mahadlok ni Papa. Kung tinud-anay lang gid ang imong tinguha nako, wa kay angay kabalakan. Ay kabala kalil. Tinod ang gugma nga akong gipati nimo. Basta baya ha. Ulagi. Nya unsa man? Uyab na ta? Ha? O, Minyo. Ako na kang gisugot. Yes. Salamat Lil. Mubalik na ka sa Cebu? O Lilia kay tuwa ba dito nga akong pangita. Sa ato pa. Imo na di kong kalimtan ini. Dili uy. Ani onta ka kada semana kay mamisitam ko nimo. Unsa? Dako na kag
gasto nimo sa? Nga naman. Ang sa Cebu gud ang inyo. Unya, maanhilang ka din sa Bohol or mamisita na ko. Sige lang. Di naman sa kumangisita ni mo. Last naman eh. Unsa? Nga naman, buwagan ko nimo? Ipananghit di ka sa imong mga ginikanan. Nga dadon di ka og Cebu. Kay adto ta dito magminyo. Unsa? Musugot makaka. Nga ako imong bana. Oh, sugot kaayo. Kadali ra sa panahon dong sa. Hawa lang hibaw Nangaminyo ng atong mga anak. Og dagko na usabang atong mga apo. Mao gyud ay. Salamat kaayo dong ha. Sa unsa man. Bisan tuod og mga tiguang na ta. Wa gihapoy paglupad ang imong gugman ako. Ang tod sa kamatayon ang akong gugma nimo day. Ay, mahinumdum ko nimo sa una. Strikta kay ka. Wa gihapon magsilbing akong pagkastrikta. Kay gahi man sad kaayo ka. Abi nang sudlay kay sudlayon ako ng buhok mo. Mao ginay akong ganahan nimo. Kay bisang tiguang na ta. Ay sigihan gihapon ko nimong sudlay. Dahil kung pananglit, mauna kong gawa ni mo nining kalibutan, ha? Ay, kalimot ka, pinangga, takay ka. Ay, hindutan ninyo tanawon. Oy. Lula, uy, sweet kayo mo bisag tiguan na. Ay, ngon ini na ko ka pinangga si Lola ni mo, apo. Ay unsa man. Nakainom na ka sa imong tambal dong. O ba na, oy? Ay sige, mamahuway na ta. Dali mo lalo. Yato tama sa inyong kwarto. Inday! Apo! La? Ay, pukawa si lolo nimo. Ina nga andam ng iyang gatas. Hola? Ay, salamat in taon sa Ginoo sa grasya sa kinabuhi nga iyang gihatag namo. Hinaot pa unta nga lugwayan pa nimo ang among kinabuhi ni Minyo. Si Lolo! Naunsa man ka si Minyo? Unsa may nahitabo ni lolo nimo? Napalagay kay si Lolo. Wala maginawa. Ginoo ko. Patay na si Minyo. Minyo! Minyo! Ganong gibiyaan magkuni mo, Minyo! Gano man! Minyo! Tuig 2021, namatay ang akong bana. Karon, igo na lang kong maghandom sa malipayong adlaw sa among kinabuhi. May mga panahon nga mokalitang ugto ang akong luha kung makabati ko sa mga paborito niyang kanta. Dinhin na lang kutob ug salamat sa pagtagat sa akong tampo. More power sa RMN. DXDC Tatak MN Davao Radyo mo nationwide. Mo kito mga ikalang kaagi ni Lelia nga taga Manduang Minglanilla, Cebu. Uban sa awit nga iyang gipangayo awit nga nag-ulahan, don't forget to remember me. Ang mong kaagi gibahatan no do sa radyo ni Ricky Porzuelo garing ug bus sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala ug mga sukin ti paminaw
Kinasing-kasing kong gidapit sa papel sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page.